Bebe, ako'y pangutana sa imo ba? Kung panalitan magkabulag ta, asa ka mo balik? Mobalik ka sa kuha o mobalik ka sa imo ang ex sa una? Wa ko'y balikan. Ate ko. Wa kay ko balikan mo. What if ang imong ex nga minyo na daiglain mo, balik-balik pa ka, wa jud ko'y balikan. Sa ato pa kung ako'y Kamot ako ako. sa ato pa kung ako'y makigbalik mo, dili ka makigbalik sa kuha. Ingon man ka, unsa to? Kung kita magkabulag Mo gani, sa ato pa kung makigbalik ko nimo, dili na ka makigbalik sa kuha. Okay, dili ta man ka ex, ikaw man akong kuan gihapon, di sa imo nga gihapon. Dugay nito ba ate ko. Ako daw, kung Ate ko- na. Ako na pabalihon ta ka.